nahitabo sa Ebanghelyo, usak ka maayong balita. Good news, nagipahibalo ni Anghel Gabriel nga pinadala sa Ginoo, kaiyang gipahibalo si Maria, nga magmabdo siya, manamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ug moanak siya lalaki, ug ganlan siya, Jesus. At first place, si Maria nahadlok. Apan sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, ningon si Maria, Luke 1 verse 38, Be it done to me according to your word. Si Maria miingon, sulugon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti. Ang maong maayong balita, gitubag sad og nindot nga tubag ni Maria sa maong pagsugot. Ato hinumduman, in every news that is announced to us, we are challenged to respond positively. Sa kababay, ni take og board exam, good news, nakapasa, RN, registered nurse. Apan ang naasaw na huna, inay to respond positively, lain, dili ang pagtabang sa mga kinahanglan, kundili kay registered nurse naman, makalarga na sa abroad, dako nagsweldo, mahayahay na ang kinabuhi. Atong hinumduman, mga igsoon, in every blessing given, we are invited to become a blessing ourselves. Dili na dautan tingali, nga mularga sa abroad, dakog sildo, mahayahay ang pagkabutang, dili ato sa hinduman, nga gibidisyonan mga gitagaan mga kagrasya, hinaot punta nga mahatag sa kagbindisyon o grasya sa ubang mga tao. Dili ito'y kalimod, adagha mo pili, mularga sa abroad, tungod kay maayo og sildo, good if not more than good remuneration. Pero di sa ito'y kalimtan, nagha mga Pilipino nang inahanglan sa atong tabang, ilabi na ang mga masakiton. Hinahon paunta, nga mayong balita nga atong madawat, makahatag usab tag maayo o kaayo sa tong isig katao. Ilabi na ang isig ka Pilipino, nginanginhanglan sa tong tabang, pag-atinder o paghatag o bili sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi.